Sa huna-huna sa Ginoo mga igsuon ug mausad nay gitudlo nato sa simbahan, mausad nay nahibaw-an sa atong mga unang mga magtotoo nga kining sala angan ani is utang. Kung makasa ganita, utangan ta. Nang hinumdum ko sa una ang amahan namo dili ingong nakasala. Pasaylua kami sa among mga utang. Utang. Muna nga pwede sa natong ingnon, muna ingos Kristo nga kung kamo magpahulam ayaw na mo paningil og bayad. Kay ang sugo ni Kristo para sa sala dili paninglon, unsaon man pasayloon. So ang utang dili paninglon, pasayloon. Nya mooyon mo ana. Nagalingo-lingo na. Mao na pa dir, sura po daan. Di paninglon. Okay lang ang sala gid nga tinuod, samaan ng mamakak, samaan ng magdrugas, samaan ng mangawat, dara nagpasayloon, pero kanang utang ako gunang kwarta, ako ginang paninglon. Dili pwede, no? Kaya nga naman, ang sa tinud-an ay kanang kwarta nato o atong bahandi di man gid na ato. Mura man ta na gadua-dua inumdum mo sa una katong tinda-tinda nato katong gagmay patabang manguha ta na mga dahon, maggunting-gunting tagpapel. Di man kita gahimos papel, di sad kita gahimo ng dahon nya mo tetong himuong kwarta-kwarta nya tinda-tinda sa tagbuwad dahos kwarta yan kaniha buwad ni nga kanang kuan tinag-as. Tos ang linginon, buwad po ni nga kuan, lawlaw. Ayun, anak ba? Nya, kanaganing dua-dua, raman moral taga dua-dua baga. Ang Ginoo mo'y naghatag sa tanan, nya kita din higa dua-dua rataga. Kanang ga, ilis-ilis rata ba? Pero pwede guna niya kuhaon anytime. Muna diri sa unang pagbasa, nakaamgo ang mga Israelita. Ingon sila sa among pagsigig supak-supak nimo Ginoo, sa among pagsigig pakasala na nga ut-ut nami sa ato pagikuha sa Ginoo ang ilang mga grasya. Wa na gud sila'y pari, wa na sila'y propeta, wa na sila'y ilang kaugalingnan nga lugar, di na kuno sila makahalad kay ang ilang mga templo gipangguba na, gipangbihag na sila sa ilang kontra. Karon na sila sa taliwa sa kalayo kay padong na sila isugbas kayo sa ilang mga kontra. Motong niingon to si ito propeta Asarias o niingon siya na barog taon siya dito sa Ginoo. Hibaw man gyud mi nga ang tanan nga nagtuo nimo di gyud nimo pakaulawan. Na ang nagtuo nimo di gyud pakaulawan. Ampo siya. Nya iya dayong gihisgutan ang mga ilang mga katigulangan nga pinangga kay Ginoo. Isa duna biya kay saad ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ni Israel nga imong padaghanon ng ilang kaliwat sama kadaghan sa bituon sa langit ug sa baybayon. Mao na kining paghisgot ani ni propeta Asarias dili ni pasabot nga ang Ginoo nalimot. Gustos Ginoo kitay makahinumdom unsa siya, giunsa ta niya pagmahal ug unsa say iyang saad nato. Unang kaning atong tubag sa Salmo nga nag-ingon hinumdumi ang imong mga kaluoy o Ginoo, wa ni pasabot nga Ginoo nalimot. Ang gustos Ginoo di unta ta kalimot nga ang Ginoo maluluyon kaayo. Usahay gud kanabitang sobra na kaitong paningkamot ba sama na rong nahitabo sa leader sa Russia o sa Ukraine. Murag wa nay Ginoo bitaw, murag sila na mo'y Ginoo. Unsa may resulta? Pinatyanay. Mga matay gyud, mga ut-ut gyud, mga bungkag. Di ba naman na sa YouTube gani akong tanawon ba na sila gibutang dito sa Ukraine before and after. Sa una nindot kay mga kahoy, nindot kay pintal, nindot kay pagkarona. Sus, nangabungkag ka na igos bomba. Kaniadto ang building taas kayo, nindot kay pagkapintal, karon wa na, nangahugno na. Nya,
Ang lugar kaniadto daghan kay mga tao, adto dito magpundok, adto dito mag-shopping, karon mingaw na mura nagminteryo kay wa na diha mga tao, libuan, minilyon ka mga tao nang layas na. Ano man tungod kay wa nay kaluoy ug wa na sa tamahinomdom sa Ginoo. Maut-ot kita no na si Kristo mitudlo siya diri sa ato ebanghelyo, pasayloa gyud kapituan kapito ang imong isig katao aron dili ka maut-ot. Pasabot bisag kapila pa na siya mangutang ay gyud paningil aron di ka maut-ot. Na siya pasabot, magsige gini kag paningil anang utang, mag-anam jud kag kaut-ot. Ang unang maut-ot ang imong naong tanawa kanang magsigig paningil sa utang. Ang naong ana mag-anam gyud kahugot ang naong kanang mag-anam ut-ut ba kanang mura kag mukopos wa na gyud lami ang naong tanawon ng hiningil kay utang nindot bago tanawon ang naong so na ut-ut nya ang sunod nga maut-ut ang imong pagbati luos lang kag kasuko, luos na lang kag sigig pangdumot anang mga tao nya kadtos ang imong wa gipasaylo katong gisigihan nimong paningil maut-ut po tong naong ato. Tong naong sa datong magsugat mo, wa nagilami tan-awon yung naong, wa nagi-smile. No, di ba? Kanang gisigan imong paningil mo, smile pa na nimo. Oy, bulikay ang gani na. Kitaan lang ng anino nimo. Bisag tingog nimo makitaan, lihay dayon na kay ganuman. Wa nagilami imong tingog. Ang imong tingog mura nagyog yawa para niya. Mo nang likay gina siya gyud. Likay. Ay, kadi tinod. Nya gusto day ka nga likayan ka mura kag sanlahon. Bitaw mura na i-COVID. Mura kag na i-COVID ba? Labaw pas COVID kay ang COVID social distancing raman 1 meter. Kana gyud pila pa ka 100 meters pa ikakita sa imong naong lihay dayon dire na i-COVID. Why Christmas pero lihay gina nimo. Bisan nga ning mo adto kas balay, mo bisita kas balay kay manukto ka na wa diha Wa gid diha. Usahay gud kanang joke-joke na ingnon ang bata, inawa ko diri. Ingos mama, wa kuno siya diri. Bata sa imong sugoon nga utrosan nga anis mo kay ng bata di man na sa mo kuan. Mao na ayaw paningil. Tanawa pasaylua ang imong isig katao. Kinsa may unang makabenepisyo, ikaw luag kayo imong dughan. Kana bitang bana nga magsigig bisyo or asawa magsigig bisyo, pasaylua. Di ba inig pasaylo nimo, luag mo, mugaan gyud ikumparar kaysa una. Usahay gud magagas imong uluha og laway sa kasakit, pero ang imong kasing-kasing luag. Mahibong ka na nga ganahan ra gyud ka magsigig hilak. Pero di ka mo give up. Apa mo kasuway? Kasuway. Niya ako sang namatikdan ba, kani bitang kusog kayo mo pasaylo, bisa gitamukan nas tanang mga kasakit, nana, manggihatagon kaayo. Ay ni-text na ko karon akong bana pa din, ibalik na sa iyang bisyo, grabe kay nga bisyo, sukad panisuna pa din, ingnan siyang ayaw pag-drugs, karon ga drugs na pod nya lain ra ba ni siya mag-drugs pader kay mangulata, magsigig syagit-syagit, uwaw kay pader nya sakit sad kay kulatahon sa apil hasta mga bata. Ana, mauna ko na ilang kinabuhi basta mo drugs na siya nya. Ingnan na kuno sa doktor nga ayaw pag-drugs, balik yu kuno. Ana, amo na pertig yung grabiha karon anto sila. May gani pader kay makabati ko sa imong wali. Ako gud pader hapit na ko mabuang ron sa kaproblema pero makabati ko sa imong wali maulian ko labi na gyud moingon ka nga antusa lang gid na kay do na pay nagpaabot na ganti nimo, do na pay nagpaabot na kalipay. Maugnay akong kalig-on pader. Ana siya. Muna pader mopalit kog slot. Nako, ngano mopalit man ni siya slot kana ganing lisod na ko kay sila. Sa iya ko nung pasalamat sa Ginoo. So, imbis maningil, manghatag na noon. Imbis bang maningil, na Ginoo, tagai ko
kalipay. Ginoo, naglisod nako. Ginoo, tabangi ko. Mao na noy muhalad ngadto sa Ginoo. Mao na nga niingon diri si propeta Asarias, wa naman mi ihalad nga baka, Ginoo. Wa naman mi mga hayop, pero kining among kaugalingon dawata kini. Ingon nga hinurot nga halad sinunog, nga labaw pa sa libuan ka mga baka. Pasabot kamaon natang muhalad sa atong kaugalingon, kana dieng pagpasaylo mga igsuon, nganong makapaluag na sa atong kasing-kasing, tungod kay mura nag-atong gihalad ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo, nya inigdawat anas Ginoo sa atong halad nga mao ang atong kasing-kasing, iya dayon tang ayuhon. Basta ang Ginoo mo imudawat, maobitan nang naisugo si Kristo nga nag-ingon, "Come to me all of you who are heavily laden. Cast all your burdens upon me and I will give you rest." Sabot mo na. Wa no? Nung atong binisayon. Duol kamo kanako kamong tanan nga gibug-atan o gikapuyan sa inyong mga gipas-an. Ihatag nga ri kanako ang inyong tanan nga mga gipas-an. Ihatag nga rin ako kay ako mong tagaan og kalinaw, kalipay, o katagbawan. Kinsa ra may makahatag ani? Ang Ginoo ra gyud. Ang kwarta makahatag ani? Ti oy. Kadato ana nilang Putin kana si sanay nga anang nasa kondisyon mo ganagan si Liski ang to. O ka mga dato na nila magamhanan pa kay nastanan, nasa karon sila kalinaw. Sunan ka ng ilang malingaw kung tanaw sa YouTube, ambot tinuod baka na ka ng ilang missile niya, anti-missile. Pertigo ng daghanan, hindot kita naon ba, magpinusilay sila ba? Mga eroplano, ka mga mahal, anak. Nyabdaghan kay sila, anak. Abunda kayo. Di sa to pa dato. Pero way kalinaw. Way kalinaw. Tanawa ng mga dagko kay balay, nindot kay sakyanan, tagutlo, tagupat pa kabuk sakyanan. Ilang sakyanan, 5 kabuok, SUV, kana mga mahalon kaayo. Nya silang kapuyos balay, 3 ra kabuok, 5 kabuok sakyanan. Mas daghan pang sakyanan kaysa tao. Nya kanipag yung tulo, wa pagitingganay. Nya ang balay pertingdako na mura sila gaabat-abat Luoy kayo. Nya malinaw na tungod lang kay dako silang balay, nindot silang sakyanan. Naiuban na mo kalit lag bitay spesi maghikog kay wa gyud kalinaw. Sige testingi Sige pasaylo. Sige jud pasaylo. Piti imong naong pasaylo lang yapon. Lagom diri pikas pasaylo lang yapon. Tanawa bisag lagom kag naong, bisag hubag ng imong naong skulata, malinawon imong kasing-kasing. Pero kanang daghan kay make up, nindot kay may kay pagkakurti ang kilay, may kay pagkariban ang buhok, inana. O niya, wa mo pasaylo? Na, wa ginay ayo. Di ba? Amo na pasayloon niya dili paninglon. Niya ihalad, pasabot, ipalit og slat. Ana, ang resulta pagkadaghana nimo kalinaw lagi, di gyud masukod. Nya katos ang imong gipasaylo, katos ang wa nimo paningla, labaw na gitong imong gipalitan og slat, unsa say bation? Astang lipaya sad. Di ba? Ana. Wala gudi man mo mutuo ani akong sulti. Sige na, nindot ta.